Sausa ka. Ano para siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga nagpuyo sa Usami City, Misamis Occidental. Nga tumatatampo nagdasinan nga Adi. Ay, thank you. Ay, ting pamuhi na in town. Magdali ko, be. Kay magpalit para ba ko cake sa kumanghoda. Birthday niya ron. Ikaw na lang yun mo oy among gipaabot. Imong manghod ganina ra nang naghuwat. Naasige da nga iyang ipaila-ila nato. Ha? Kinsa man, ma? Lahos na latas kusina. Dali dayon. Hi, te! Oh. Happy birthday, Esther! Thank you, te. O karon kay kompleto naman kita. Ma, pa, si Nico di ay. Akong uyab. Good evening, Tito, Tita, o Abi. Love, lahi lagi mong tinanawan ni ate. Kaila mo, no? Same school na baya mo. Ha? No. Dili, Esther. Pero, nakafamiliar tingali siya na ako kay Murag. Nakafamiliar man sad ko niya. Oo, love. Anak itingali. Sige. Mga unata kay basing gipang gutom na ang uban. Unsa? Sini ko nga nanguyab ni mo sa una, uyab na Esther nga imong manghod? Oday, Mao ba? Aware ba siya nga manghod ni mo sa Esther? wasag ko kay Bao. Pero for sure, aware gyud tingali kay wala ba giti pakitong laki ha? Mabita tayo hinungdan nga wag gito na ko gisugot sa una. Kay daghan kayo tog chicks dinhi sa eskwelahan. Maubitaw. Hala, uy. Dili ka masakitan si Esther anang Nico, day? Mabita na akong gikabalak-an day uy. Kay basig ilang duwaan akong manghod ba? Kumusta naman mong Nico, Esther? Okay ra kaayo, te. Pinangga kay ko niya. Abi ni mo, te. Gusto ni kinako ay nga siya na gid ang lalaki nga akong ikauban for the rest of my life. Esther, sayo pa kaayo para magisgot ka, ana. O pagaw ka na human sa mong studies, gani? Te, pila ra may pagdagan sa panahon, good? Usa pa, dili na ko baby ninyo, no? College na sad ka ako. Basta, te, naka-feel gid ko nga sindi ko na gid ang lalaki para nako. Esther. Nagdugay sa good sinikog ang imong manghod, ay, no? Oday, na-close na sad sa among family si Nico. In fairness, nakita sigid nako nga nagbag-o gid si Nico. Nakita sad nako nga grabe niya kapinangga akong manghod. Wa ni mo sabi imong manghod, ay, bayan ninyo ni Nico sa una. Wa na lang, uy. Dili po ko gusto nga may bawa akong manghod nga grabe ka chicks boy ni Nico sa una. Ang importante day mao ang karon. Ang dako niyang kausaban para sa akong manghod. Nalipay ko para nila. O gilabi na sa akong manghod. Uy, tuod di ay ha. Ato niya sa amo ini golden birthday sa akong papa ha. Invited ka. Kabungga o golden birthday si imong papa, day, uy. Kay bawa ka, day? Mitabang sila ba gasto si Nico aning birthday ni Papa? Oo, mao ba? Hala, no? Kasulti ko dahil si imong manghod niya. Hello. Mayong gabi ka na tong tanan. Una sa tanan,
Dako kay kong pasalamat sa Ginoo sa grasya nga iyang gipaambit kanamo sa akong pamilya sa adlaw-adlaw. O karong gabi na nga, nito nga gid mo sa akong imbitasyon. O nakigsaulog sa akong adlaw nga tawhan. Salamat kayo ninyo. I hope nabusog mo. Og napaday tay daghang pagkaon diha ha. Nasa tay mainom nga giandang. Pero sa dili pa nako buhian ang mic, ako unang tawgon ang akong son-in-law nga si Nico. Salamat, Tito. First of all, happy birthday, Tito. And thank you everyone for celebrating with us tonight. Kulbaan ko na. Anyway, I would like to share to everyone how blessed I am to know the family of my girlfriend, Esther. I'm so lucky kay I can feel that I'm so welcome in their family. There are really no dull moments, especially kung makigdungan kong kao nila. And I think being with Esther for a long time is enough. Enough already to ask her hand from her parents and Esther's sister, Abby. Love! Love, Esther, come, join me. In front of everyone tonight, Esther, will you marry me? Nico! Yes! Yes, I will! Magpakasal na sila? Hala, uy. Kasweet ni Nico si mamanguday, uy. Uy. Nangila ka man ko diha. Luha, alis kalipay, day, uy. Nalipay ko kakasunod na akong manghod. Si Esther Manon? Huwag sa makin hinitabo! Naunsa pa ka? Sutihin may kunsay na hitabo. Esther, anak! Gusto na ni Ana! Unsa man kayo nahita po! Ma! Pa! Esther, ngano ka? Ma! Pa! Ate! Nico cheated on me! Unsa? I saw him with another girl! He lied to me! He cheated on me! I hate you, ate! Esther! Oh, anong imo mga ati mo kalabihan? You knew Nico was unfaithful right before I met him. Kaila ka ni ate, but you never told me! Esther, I'm sorry. I thought Nico was already a changed man. Nakita na ko kung unsa kaniya kapinangga mo. Wala lang ko musulti ni mo. Sorry. Pila na kabuhan imo mango dito sa Davao, day. Wala gid siya mauli, no? Mag 8 months naman tingali, day. Nagkasabot resad ko, day, oy. Gimingaw na sa beer ko sa akong manghod. Pero I think it's good for her to take a breather from everything she went through. It will take a long process, pero hoping nga makatabang niya. Babe, hi. Ganina na kang naghuwat ako? Okay ra, babe, oy. Nalingaw ra sa ko nga nakikistorya ni Krisa. Ay, ikaw na good ang pinagpala sa lalaki, day. Buutan, responsable, o gwapo pa yun si Sam. Magkasuya. Ikaw, cute, Krisa. Ay, sige na, uy, bye na. Una lang ko ninyo, ha?
Sige, day, amping. Happy 5th monthsary, babe. Happy 5th monthsary, babe. Babe, pila na lang kabuan ang atong pabuton. Mag-graduate na kita. Maugid, babe. Excited na ko. Ako sad. Og ini-graduate na to, mag-propose na gyudayon ko nimo para fiancé na ko nimo. Og aron mahibaw ang ubang laki, nga di nakaangay nilang panguyaban, tungod kay minyunon ka na. Babe. Congratulations, babe! Congrats pa mo, babe. Happy kay ko para nato. So, asa man tayo na mag-celebrate? Okay, una ta sa amo, kay naghikay naman sila si mama dito. Iniguman, ato rin ta sa inyo. Sige. Congratulations, ate! Oh. I'm back! Esther? Kamusta na ka na uli? Ganina lang. Gimingaw na kay Kunimo. Lahi naman kay Kagang. Nisamot ka kagwapa nga nangarti ka nagmaayo. Anak ginate, people change. Oh, nak, nganong karon pa man mo? Dito pa mangod mi sa ilang samgikan, ma. Kay naghikay man sa iyang mama. By the way, Esther, si Sam, akong boyfriend. Hello, nice to meet you. Nice to meet you. In fairness ha, gwapo imong uyab. Pagkaksa kong balik, bi. Gimingaw kay Kunimo. Daghang kitag-angang ichikan ako, ha? Gusto ka na uli si Esther din sa amo gikan sa Davao. Lahi na kayo siya. Dili na siya ang manghod nga ako nailhan sa unang nga grabe ka introvert. Karon, party goer na kaayo. Dili ganin ako halos makitaan din sa amo kay sige maglaag. Ay, makamingkaw ang sa una nga. Wa mi laing buhaton kung dili magsigig storya-storya lang. Basta padung na may matug. Ay. Babe, ako na atimanan ang mga bisita ni Mama, ha? Feel at home lang. Okay na, babe. No worries. Ubay-ubay kita bisita sa Mama sa iyong birthday, Ronda. Ay, kapuyaw eh. Salamat in taon nga na mauli ng mga bisita ni Mama. Damay na lang sa daang hipusonan. Tuod. Hain naman si Sam. Ganina naman kung wa makabantay niya. Sam? Sam? Wa, mang cute. Naadingali sa kong kwarto ni Pahuay. Si Esther man ro. Gikan siyang kwartong tingog. Esther? Esther? Oh. Esther? Ate? Ginoon ko! Ate! Ate, we're really sorry, ate! Ganun na kayo mga manak ko, ini! Mga wamay batasan! Wamay batasan! Esther! Mag-istorya na! Kung ikaw, Sam! Pauli una sa inyo! Skinny love just last year. We were never here. Perting pangayog pasayro ni Sam nako ato. Gitintal ko na siya ni Esther, ug wa ko na gininay ni Esther nako. Human sa usa ka buwan kapin nga wa mi nagtingog sa akong manghud sa bay. Nihilak si Esther sa akong tubangan ug nangayog pasaylo.
Tungod kay duna na sa kuno siya na-feel ni Sam. Og ang pinakasakit, mabdos siya og si Sam ang amahan. Sakit man dawaton, pero kinahanglan niya pakasan ako manghod. Tungod kay mabdos na ni. Og nagpakasal gadayon sila. Og nahibong na lang in town among mga paryente kung nganong sila ang gikasal nga kami man unta ang uyab. Karon, na ako sa Saudi na narbaho isip usa ka nurse. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN. Handu mana so sa ka aw. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Neil. Ayaw sagit pagminyo og sayo, ha, Neil. Humanao na ang imong pag-eskwela. Og tabangi intawon ko sa imong mga manghod nga makahuman sila sa ilang pag-eskwela. Kung mahimo, likay sa gyud nga mag-uyab-uyab ka dong. Ikaw magwangan, Neil. Sukadawa si Papa nimo, ako na lang mo inagbuhi ninyo. Maong tabangi una ko sa imong mga manghod, ha? Una ka magsugod og imong kaugalingong pamilya. Oy, kakuyaw na bay. Buti pa sabot si mama nga unya na kanya paminyoon kung makahuman na inyong kabanguran. Nga pala edad mo na. Kapil ka 40 na. Edad mo ron, pila na? O, second year college mo ka. Nga yung kabanguran, upat pa katuig. Sakto po ko na. Anak, git bay. Kuy, kuyaw di yung batiguang ulit tao ka bay. Bay. Neil, happy na lang mo graduate sa high school. Pero, wa pa paghihapon kay plano ipalaila ko sa imong mama. Hangtod ka na sa manina tatago na tong relasyon sa imong mama. Flor, kining... Abi ni mo, happy tabi ako mapulaan, ani. Mahal ti ka. Pero lisod nga, nasige lang tag-limit sa tong oras every time magkuyog ta. Kay basin magduda imong mama nga na kay uyab. Uyab tuod ti ka, pero sige lang tagkawat-kawat sa tong oras. Flor, sorry kay ha. Pero sige, karong Sabado, kuyog ta sa amo. Ipaila-ila ti ka sa akong mama. Tinuod? Oh, suwaya na to, Flor. Nganong gidama na nimo din, he? Unsa man? Mabdos na na? Tita. Ayaw pagtubag, day. Kay dili ikaw kong kaistorya. Ma, ay lagod pang nisugod. Ni ani kay gusto ming mahibaw ka, bahin na mo. Di ba giingnan ti ka nga ayaw lang una? Nihangyo man ko nimo, dili ba? Kaunsa man? Mas palabihon pa nimo ning bayhana kaysa namo? Ma, dili oy. Pero... Og day, ikaw ha? Tanawa nga mong sitwasyon din, he. Kita magyug kasi ang mga manghudron. Dili ka makonsensya nga pwedeng dili sila makahuman sa ilang pag-eskwela tungod nimo? Kamagwangan akong anak si Neil. Siya na akong gisaligan karon. Sorry, tita. Karon nga nahibaw na mo sa kong reaksyon. Papaulian na si Sila, ha, Neil? Mao ni hinungdan. Nga di pagid ko gusto nga palaila ta kang mama. Kaya ni ba kong masakitan lang ta sa iyang panulti. Ilabi na ka. Flor, sorry kayo. Wa kay sa. Ako mo'y gusto, ani. O gipangandaman ko na ning daan. Sakit lang. Nga dili di ko dawat sa inahan sa kong uyab. Flor, dili sa ingon ana. Nahadlok lang si mama nga
kung magminyo na ko og sayo, di na ako matabangan ako mga manghod nga makahuman silang pag-eskwela. Naibaw ko. Gusto na ko mo uli. Pinalag adlaw bay, mapaso na kita. Excited kayo bay? Ingom na sa gubay. Ay, Flor, nga daw? Pwede tang mag-istorya? Importante lang kaayo. Unsa man na ka-importante mo isulti na ako nga gusto man kang wailaing tao nga makadungog. Flor, nilak man ka. Okay ra ka? Dil mabdos ko. Unsa? Unsa man? Wala ka isulti? Kini, Flor. Flor, kini, Dili ka mabarog mo ba? lisod pa kayo. Hindi pa ko makahimo, ana. Naibaw ka man, di ba? Suwa ka gano'y plano mo barog, ani. Flor, Dili na ko. Kapoy na. Kapoy na kapilmi barag ako'y lalaki sa tong relasyon. Sige lang. Ini-graduate na to. Dili na ko ni mo makitaan. oh, Isaad ko na ni mo. Kalimtan niti ka sa higpit ang maningkamot kong ako para sa kong anak. Flor. Congrats, anak. Salamat, ma. Maynil! Oh, bay, Ubra sa tudua bay! Vlog ka dito bay! bay, kakita kang Flor. Wa naman ko kita niya, bay. Kumit! Ano si Batin bay? Ako sa television ba? Pero dali! Mao ba? Mo graduate na gid in town imong manghod, Neil. Ma? Taod-taod naman na imong ubo, ma. Ipa-check up ka na, ah. Ayaw na. Ha? Ordinaryong ubo lang ni. Madaranig tambal. Ay, naak. Salamat ha. Nga wa gid nimo pasagdi imong mga manghod. Gitabangan gid nimo. Nga makahuman mo sa inyong pag-eskwela. Tungod kay wa ko'y laing ikabilin ninyo. Oh, Maura na. ma. At least, kung mawa ko, dili na ko mapalakan ninyo tungod kay naa na mo'y nahubad. Maunsa ba na imong gipanulti, good? Ayaw pagsultig sa ama, ana, ma. Sige na, pahuway na, ma. Kay mo pahuway na sa ko kay trabaho pa ko. Hantay karon. Di gyapon mawa sa kuno na si Flor. Ilabi na ang akong anak nga naa niya. Dako kay kugsa nga nahimo nila. Wa na ko siya barugi. Wa na ko barugi ang akong responsibilidad nila. Kumusta naman ka sila ron? Flor, sa ilo ako sa akong nabuhata. Bay! Gusto naman ka? Niyain taon, bay.
Salamat sa Ginoo nga nakatrabaho kog arang-arang ang sweldo. Ayo pa ka bay. Kung taon ini, ital sa ulay ka playa na eh. Ilapula ang gusto kong trabaho eh. Huh? Uya, mubalin na sa ka. Anak yun. Ay noon. Okay ra kay dako man sa sweldo yung mga asawa. Ug sa pasad. Usara inyong anak. Inanon ba nga, swerte lang ko kay nagkatunong kong asawa nga di yaw-yawan ba? Independent pag ko asawa bay. Maong di siya magsalig sa akong sweldo. Pero mahatag sa ko. Sige sa mga yan ako. Oh, kuwan ba ba? Istorya tabayin o kuwan ba anak ba? O sika magkalaw na og pangita sa imong anak ni Flor, no? Nga kuwan yung barugi. Kuwan, ang abot ko pasabot ba? Kuwan ba, kanang wa ba maabot sa imong nauna? Kung unsay naong niya karon? Sa tinuod lang bay. Gusto na kay kong makita sa akong anak bay. Yan ni Flor? Sukad nagkabuwag ning Flor bay. Wa gid ko inauyab nga tarong nga relasyon. Ang kuno nako bay. Mahal ko gyapon siya. O gusto kay ko bay nga makita nako sila. Pero ako mahibaw kung asa nako sila pangitaon bay. Last na kong kita niya katong pag-graduation nato. Unya wala ko'y balita pa. Bay niya. Kay giputol man gyud niya ang tanan namong koneksyon. Ay. Itabi ay. Gusto na kay kahimta niya ron, no? Sige na bay. Manghiring ko sa itong mga batch ba? Basi na nakahibaw kung asa si Flor karon. Kino ko. O sinitabo nga naglak man akong mangod. Mayang pagpanama. Isaad ako ni mo nga, di na ko pasagdan ang akong mga mangod. Tumanon ko ang imo pangandoy alang namo ma. Isaad ko ka na. Bay, condolence tayo sa natabos yung mama, bay. Salamat, bay. Kuwan di, bay. Nakuha na ko ang address lang ni Flor. Oh, tinood ka, bay? Bay. Sabay, Bay. Duawa din, bay. Ay pag nangalangan, ay pag usik ko panahon, taas magkagpagkuwang. May lang ba, makabawi ka. Mo ko na ning baya. Gikulubaan mo ko. Si Flor ka na. Siya ka nang naa sa gawas o naglabay og basura. Flor! Giyon sa mo pagtultol din eh. Kumusta ka na? Okay ra. Flor, ang atong anak. Han? Kinsa na? Joel, si Nilhan. Maing adlaw, pre. Dayon, sud sa among panimay. Joel. Han, dunay katungod si Christian nga mahibaw sa tinuod niyang papa. Joel. Ang nahitabo sa inyong kagahapon, dili niya kagustuhan. Hatagi siya chance nga makaila siya sa iyang anak. Salamat, pre. Christian! Christian! Di mo kong gitawag pa. Flor, ikaw nalay bahalag explain ni Christian, ha? Biyano na ako ka mo. Na, Christian. Nahibaw ka man nga, dili ni mo tinuod nga papa si Papa Joel ni mo, diba? Ma. O niya, kay nomdom ka, sige kag pangutanan ako kung asa ang imong tinuod nga papa. Ma. Nak, ni Asia. Si Papa ni Monil. Anak, Christian. Napasaylawas, Papa. Sorry kung ipasagdan ti kaog ang imong mama.
Sorry, kina. Anihin na lang panihapon para taas-taas pa yung panagstorya ni Christian. Flor, salamat kayo. Flor, salamat kay kay sa gayon ha. Nga imong gipailila na ako ang akong anak. Kung dili patungod sa kumbana nga si Joel, dili ko gidunta siya palaila nimo. Swerte kay kasi mong nabana. Tungod kay akong nakita nga buutan siya ug masinabuton. Dili parehas na ako nga talawan ug irresponsable. Flor, unta mapasaylo ko nimo sa akong nabuhat. Grabe gid ang akong pagmahay. Dako kay kugsa ninyo sa atong anak. Ilabi na gyud nimo. Neil, dili na lang nato hisgutan pa. Dako gihapon akong pasalamat sa Ginoo nga wa ko niya pasagdi. O gihatag niya si Joel nako. Iya akong gitabangan. Gidawat niya akong anak nga murag yung iya. Pasaylo ako. Pasaylo ako, Flor. Salamat, Ginoo. Nagyatagan ko ni Bukigayon nga may lailan ako nga akong anak. Ug makabawi man lang ko sa akong mga pagkuwang niya. Bisan tuod wa nimo gidungog ang akong laing pagampo. Kay naminyo naman og lain si Flor. Ug may anak na sad sila pero at least nailailan ako akong anak. Nalipay na kay ko. Si Flor mga nawag. Tingalag andam si Christian. Ako untong gitiksan nga kuhaon ako ang bata kay ako isuroy. Hello, Flor? Pa! Si Christian eh! Di ka siya tamo na yun nun pa! Ha? Kaya nga naman, nak. Wala ba si Papa Joel? Patay na! Unsa? Flor, condolence. Flor, naibaw kung dili karon ng saktong timing. Og trust me, wa ko nalipay sa netaburon. In fact, nag-goal ko para nimo. Pero, isaad ako. Dili ti ka pasagdan, ingon man ang inyong anak ni Joel. Dako kog utang kabubuto niya sa pagpadako niya sa atong anak. Og dako kog pasalamat sa nahimo niya. Andam ko maghuwat kung kanus akamari di pagbalik. Kana kung may tabo pa nga mahalon ko nimo pagbalik, Flor. Tungod kay hangtod karon. Wa gyud ka mawas akong kasing-kasing, Flor. Nanguyab kong balik human sa 2 ka tuig nga pinaabot. Iya kong gisugot og balik. Og wa na ko maglangay pa. Nag-propose lang ko niya. Og kaluoy sa Ginoo nga napahuman gyud nako ang akong 2 ka manghod. Karon malipayon ko sa akong pagpuyo uban sa among mga anak ni Flor og sa anak nila Joel. Dini na lang kutob, daghang salamat. R.M. Manang so sa ka up. Ang napadasyan ka aki karon, mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang natumatatampo nagdaos sa nga Roderick. Day Jasmine, taod-taod dong kita. Unsa kay maayo no kung mag-ipon na lang ta? Nga no, makabuhi ka na di ay nako.
Di man to di dako og sweldo nga akong trabaho day, pero maningkamot ko nga di ka lisod-lisoron. Oh, kung mao imong gusto, adto ta sa among probinsya mamuyo. Day, ang akong trabaho naaman din sa syudad. Saan mo eh? Roderick, dili ko gusto nga makigpuyo ko nimo dinhi sa syudad nga dili masayod akong pamilya. Sige day. Muli ta sa inyong probinsya. Og mananghid ta nilang mama og papa nimo. Nagkasabot na misa kong asawa. Kung gusto gyud kang magigpuyo sa mong anak dong, mosugot mi. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Unsa man na, sir? Gusto mi nga anhira mo din himamuyo dapit sa amo. Pero, sir, ma'am, ang akong trabaho, tuang man ko dito sa syudad. Dili na namo problema. Ang among concern din kay ang among anak, ang iyang safety. Kay bisan tuod, pobre mi dong. Pero wag yun in tao ni namo sila lisod-lisura. Daning kamot kog maayo. Sige, sir. Kung mo inyong gusto, ako nang buhaton. Kana. Maunay sakto nga ikaw maoy mag-adjust sa among anak. Babay guning amo unya ikaw lalaki kag... Dong, Roderick, pasensya na nila magpapa ha. Nakasabot ko day, o sakto masad sila day. Ako mo'y lalaki, manang ako'y dapat nga mag-adjust. Salamat, Dong. Bay, late na sa ka. O, lagi ba yoy? Ay, saon nga. Layo pa magug kayo kog biyaheon gud. Ga-adjust pa ko sa oras. Nganong niuhat mo sa kang pagkipuyo dayon oy? Bago pa ba mo nagkauyab na ng Jasmine? Mahal kay na ko si Jasmine bay. Og siya na ang babae nga akong nakita nga akong gikakuyog sa tibuok na akong kinabuhi. Mausad. Isad bod kun pugnan sa nimo ang imong pagbati. Aw, pagkwanta po na lang yun na nimo bay. Ana gid bay. Saon nga na, gugma naman ni mong amigo bay. Invite tabi ko inikasal ninyo ha? Oo ba? Biyahe magkaka dito sa probinsya bay. Oh, pwede ra. Pero diretso na ko sa reception. Kaya tingalig maliit ko. Kikapoy ka, Dong. Kapoy sa day. Masahiyon na lang ti ka, Dong, be. Ayay, murag nindot na da. Pero murag napagi mas nindot na. Unsa man, Dong? Dali. Higda, tupad. Iwan naman ko kung ipahigda. Pagmasahin pa gani ko nino. Unya na lang day, ha? Just Roderick. Dong, mangumpras ako sa merkado ha. Ikumpra na ko ning gihatag nimo para konsumo. sige day. Kung gigutom na ka, kaon na lang diha. Lana ko'y giluto man sa pamahaw. Sige. Sige day, amping ha. Ay, salamat kin taon kay day off na ko ron. Makapahuway gid ko na. Kapuya din ning manarbaho ta kada adlaw. Unya, tagduha ka oras ang biyahe gikan dinhi padung sa trabahoan sa. Ka-adjust pag din taong na akong lawas ang gina. Kapuya eh. Ay. Ayo! Uy, Ayo! kinsa man ron? Maningil ta kung Jasmine, sir. Oh, Nangutang mo siya kwarta niya, kada semana ang bayad. ha? Kining, pila man sang katidara ang giutang sa kong asawa, sir? Gismel, sir. Usa? Kadako gud.
pila may bayaran na niya rong si Manaha, sir? 2,800, sir. Oh, Sa kabuuan man niya ipason. Balik ka na semana, maningil mig 2,800 niya. mao ba, sir? Sige, sir, ha? Huwat ako ka dito, sir. Ako nalay bayad, ana. Sorry dong nga, wa ko makasulti nimo. Unsaon, sukad nga nagpuyo ta. Wa na magug ko kahatag nilang mga magpapagod. Unya, magsige sila pa dungog-dungog nga gusto sila magtukod og sari-sari store. Bisag gamay lang. Maong nangutang na lang kog 10,000 para mo ilang ipuhunan. Napasad di ako yung mga manghud. Nga nung amasag kamusulti na ko, ana, nga pwede raman kong mutabang na imugod. Maikog ko nimo dungkod. Day, kutob sa kung kayang matabang, day, mutabang jud ko nimo. Di ba, niingon naman ko nimo, nga di ta kalisod-lisuron? Dong, Okay, sige lang. Ako rin mutiwas og bayad anang utanga. salamat dong. Kumusta nang inyong tindahan din, ma? Okay raman ang dagan para buyag. Gusto magani unta niya nga magtukod sa o karinderya din hiskawas. Kay way kontra. Pero saon man nga wa pa may ikapuhunan. Madlok man siyang hilabtan ang halin sa tindahan. Mo ba, ma? Sige, ma. Pangitaan na ito nagpaagi. Ikaw maoy mo finance? Naaman ko igipaabot nga kwarta, ma. Mag-ampo lang ta aron makasugod ka sa imong karinderya din, eh. Oh, nindot kaayo na dong kung matinuod man gani. Dong, sure ka nga mohatag kag para puhunan ni Mama's karinderya? Oday, isaan ako ni mama nimo. Maikog na magyud ko nimo dong, uy. Ay, good. Pamilya na sad ko ninyo, di ba? O, wa na ba ako'y mama o papa. Kay na naman sila ilaing pamilya. Unya, gibili na sad ko nila kang lula. Katong bata pa ko. Unya, karon wa naman si lula. Maong ani na lang ko sa imo pamilya mo tabang. Swerte kit kaayo ko nimo dong. Salamat ha. Basta para sa imong kalipay, day. Day, nakaunaw-na ako ba? Okay ra nimo nga every Friday na lang kumuuli din sa ato. Kay kas kay pamiliti day, kada adlaw. Ang akong ipliti, ako na lang i-save day para konsumo nato din og sa atong mga kinanglanon in case dunay emergency. Ikaw dong. Okay naman sa nako para at least makatipid sad ka. Kay para makabawi-bawi pod karong mga nangagi. Kay nagsige ra bakag pagawas ang kwarta. Okay ra na day, At least nakatabang ko sa imong pamilya. Basta magtawagay lang biya kita ha. Oday, og pwede rasad nga magpauban sa imong igsuong lalaki din kanang wa ko. Para na kay kauban din, ba? Sige dong. Mo na din inyong bagong sit-up, bay? O bay, Unya, di kami ngaon. ngaon sa bay, Siyempre to, ikapin na sa bay mi. Naanad ako nga nasya permi. Pero karon naman sa ni bay. O gituyo ni nako bay, kay para makapalit kog mahalon nga singsing. Mag-propose na ko niya bay, kung makatigom na kog kwarta para sa singsing. Uy, mau ba? Hmm. Mayo nun, bay, kung mauna. Karon inigabot ako sa bahay, mag-propose na kong Jasmine. Agdo na gina ko siya kasal. Nga nung ngit-ngit man din sa amo. Nga, laak pagid ang bay. Asam dis Jasmine de?
Imong Paris, imong gipangita, dong. Oh, nang, oo. Naibaw kag asa siya, nang? Awa na. Nilayas na kit siguro to, kauban siyang laki. Unsa, nang? Hagbay raman ko nakakitaan ang naay magsigig anhi niya nga laki, dong. Timingon gyud ka nang muadto nakapadong trabaho. Unya ganina kay murag nagtaman tug bagad ako. Basin gitaba na tingali to. Unsa, nang? Jasmine! Jasmine! Roderick, naunsa naman. Kagabi naron. Wama si Jasmine din, he. Ay, kasaba ba ni mo? Natuog naman unta ko. Ma, pa, wa si Jasmine sa amo. Nikuyog ko na uglaing lalaki. Ah, unsa? Unsa hindi ko ba? Hoy, Roderick. Ayaw pagtumo-tumog istorya sa among anak, ha? Naunsa gutaon ka? Maong niya ako karon. Aron mangayo kog tabang ninyo. Nga kuntako ninyo siya. Kay di gid siya mutubag tawagan. Basin kung kami mutawag niya, mutubag na siya. Yung unsa man gani problema ninyo sa akong anak. Kamu sulbad ana. Pamaluoy mo na ako. Ay, tana-tana, ay. Mga tuog tagbalik. Human sa tanan? Okay ra ninyo ang gibuhat sa inyong anak nako? Ha? Human sa akong pagtabang ninyo? Oy, ayaw miing na pagstorya na, ha? Nakakasamong panimal. Ha! Kahilas gud nimo. Murag yung unsa kadako ang natabang nimo namo da. Oh, Usa pa, wa ka na mo pangayuig tabang, oy. Ikaw mismo ang ni-offer na mo. Maong ayaw miging na ana. dili ko katuo ninyo. Wa mo'y kaloy! Salbahisa ba isa? Sakto sa kanila. Nibiya ka dito. Sakit kayo yung gibuhat, bay. Wa man lang gani siya magpaibaw or bisag unsa diha nga magsuri na lang unta ba sa gibuhat na ako. Gabihan niya ba yun? Sige lang ba eh. Kabaan na sila silang gibuhat mo. Kinsa man eh? Number man? Hello? Roderick, Oh, salamat kay wa pa ka nag-ilis og number. Jasmine? Oo, ako ni. Nanawag ko ara magayong pasaylo sa kong gibuhat nimo. Anong pasaylo ako, dong? Nga ano man, day? Asam kong dapitan nagkuwang ni mo, day? Anong nilayas ko? Tawad kay na magdus ko. Natintal ko nung kay sige ka nagawa sa ato. Usa? Pero naibaw kang nanarbaho ko para nato, Jasmine. Naibaw ba ka? Nga nindot na unta kaayo kong plano para nato. Mag-propose na unta ko nimo. Pag uli na ako, pero wa ka. Nawa ka dito sa tumbay. Ugwa yun gani ka magpaibaw na ako. Anong pasaylo ako, dong? Lisod kayo nga kong kahimtang, Rondong. Gibiyain ko sa lalaki nga nakapamabdos na ko. Gilisan di ka sa lalaki gaway ayo. Mahal unta kay tika, Jasmine. Pero imo lang giusikan. Naglibog yun ko. Kung asa ko dapitan na sayop. O kung naasa ko dapitan nagkuwang nimo. Pero Jasmine, wala tayo mahimo. Gipili ba na nimo? Maong pag-ayo-ayo na lang di asa mo kinabuhi. Minsan natikman ang sa akin. Ganun doon naman yung mga babae na bisag unsaon yung pagdaog tarong, magbinuang pamilyo. Naluoy gayag ito ni Jasmine, pero unsaon naman. Mas gipili man niya nga mangitaglaing ng lalaki,
kaysa mosabot sa among sitwasyon. Nga unta gitarong kumanunta siya o ang iyang pamilya. Dini na lang kutob, daghang salamat, Arnie. Mana so sa ka up. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga nagpuyo sa lawaan Minglanilla, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Patricia. Thank you kaya nga imo kong gisugot. Saad ako nimo. Di tagid ka pasakitan. Mahal kaayo ti ka, Daryl. Og nisalig ko nimo. Nag-uyab-uyab ka na di ay Patricia. Pa, Ay paglimod, na nakasulti na ko. Buwagin ang imong uyab, ha? Ha! Pag-o ka pa kayong tungtong sa college, mo di imong ginura, uyab-uyab. pa, Ayaw din kong supa ka, ha? Kung di ka gustong paundangon ti ka. pa. Di, di lang kita magbuwag ha. Ato lang ginitago atong relasyon basta di lang kita magbuwag. Di, love kahit ka. Pero Di Daryl, lagi ko gusto mo magbuwag ta. Mabuang ko. Bisag unsay may tabo, di ko masugot nga magkabuwag ta. Daryl. Ilipan ako ninyong Daryl, Daysa. Bisag patago, pero nakasurvive gid mo. Magtulo na mo katuig nun. O, Day. Bisan kanig ako kadtong ako siyang giinan nga pabuwagon ming papa. Pero wag gid siya musugot. Doon na gibaruganan si Daryl nako, Day. Og maunay nakapasamot sa akong love niya. Wala no. Oy, makasuya man mo, oy. Bitaw, Day, oy. Wish na ko nga ka mo na cute. Thank you, Day. Happy 3rd anniversary, baby. Wow, ha? Imo gyud kong gidaan ning kondo biha nya. Dapat gyud kay pa flowers diha. Siyempre. Special day good ni Ron. With my someone nga very special. Sus, baya. Mao gyud ni nakapasamot sa akong love nimo. Kay thoughtful and very sweet kaayo ka. Wa na gyud ko'y pangayoon pa, babe. Pero ako, na ako'y pangayoon mo. Kumanatog kaon. Unsa? Uy, amaw. Pangaon sa tabi. Mahal ka, tika. Daryl, dili ka ako mumaptos, ani. Dili mumaptos ko. Di ay kabala ka. Andam ko mabarog ni mo. Panang nito sa mimita mo. Patricia. Nagtuman ka nyo din sa mong gusto, ha? Wag ka magigbuwag sa uyab. Pa, Kagahi ba sa dibog o, Patricia, oy? Usaw naman ang sabot ninyo sa imong abahan, gay di gumada sa imong pag-eskwela. Nagtuman ka man yun in town sa imong gusto. ma. Naay nakakita ninyo, nga nisuro ko sa kakundo. Ngaw sa dito, ha?
Papa. Oh, sige, buhat yun ito! Di mo dyan kong patula. Ito kayo palabi, uy. Buwan na kaayo ka, oh. Ganito na itong ginawa. Nawa ka lang, Patricia. Kung sa gani mahitabo, nang itong abahan, ikaw ginmo isa dyan. Pagkuha na ng tubig, pagdalo. Oma! Bi, sorry. Kung doon na pinautang nahitabo ni Papa, ako makaingon. Unya, sa man, di nagyug ka? Mo give up nagyug ka, Bi? Mahal ti ka. Mahal kayo ti ka, Daryl. Pero dili ko gustong doon na utang mahitabo sa akong amahan. Mong makibuwag na lang ka na ako? Ay, sige lang. Usa ka tuig ka pinalambit ito paaboton. Mag-graduate na ta. Magpaabot lang ta na kayo na, Daryl. Patricia. Pila naman kaadlaw nga delay ang akong menstruation. Gikulbaan man ko eh. Dili ka ako maptos. Ay, Ginoo ko. Dili lang unta. Ginoo ko. Positive ang duha ka piting nga akong kipalit. Maptos ko. Awan sabi angay na ko buhaton. Dili ko pwedeng mo maptos. Kitigaling mapatyan kong papa. Wapar ba ko makahuman sa akong pag-eskwela? Makikita kong Daryl. Utsa? Mabdos ka? Oh, Daryl. Daryl, dili ni pwede. Dili ni pwede. Naglibog na ko sa akin akong buhaton ini. Mapatiyag ko nilang mamag papa ini kung mahibaw sila. Pat, kalma lang. Saan naman na? O, andam ko mo ba rin? Dili lagi ni pwede. Pat, Kung mahibaw si papa ini, tingaling maunsa na hinuon siya. Patricia. Sa maginin ako tanan ba? Sa ginin ako tanan. Kaya nga naman, unsam day gusto ni mo, ha? Ipakuha din akong bataa. Patricia, hibawag ka nga, dako kayo nagsaha. Walang ka makasabot na ako. Kaya kung dili din ako buhaton, tingaling maunsa si Papa. Kung dili din ako matago nila, kay pahon mo dako, gini akong tiyan. Kung dili din ako ipakuha. Mangita ko kailangan mo makatabang na ako. Basta kay dili ko ni pakatahon ni bataa. Oh, Pat, Dili ko gusto nga na mahitabo ni Papa tungod na ako. Patricia. Nakainom na kong tabletas para pagkuha. Lord, pasaylo ako sa kong kibuhat. Pasaylo ako, Ginoo. Aray, kisakit sa akong puson. Mag-CR ko. Mura kong mamatay sa kasakit. Kinako. Tibuok ka dugo ka na ko kayo natagak sa baon. Diyos ko. Pasalo ako sa kong nabuhat. Pasalo ako. Patricia, dali na. Mag-aon na ta. Sige, ma. Maapas ra ko.
Pasaylo ako, Lord. Pasaylo ako. Hoy, daunsa man ka. Luspat ka man kaayo. Nausa ka, Patricia. Wa naman, ma. Pa. Dili na ko mukaon, ma. Naglain akong lawas. Pag-inom mong tambal, oy. Naara ko'y tambal sa kwarto pa. Adora ko dito. Sorry kayo, Lord. Sorry kayo sa akong nabuhat. Untai mo kong mapasaylo. Nga naman di uyab si Daryl, Daysa? Mao ba, day? Oo, Day. Sige na kita nila nga magkuyog. Wala din may communication. Wa na, day. Sukat sa nahitabo. Nilikay na ko niya. Sayang nga ninyo, oy. Congratulations, nak. Congrats, anak. Thank you, ma. Pa. Bisag tao-tao na may buwag ni Daryl. O bisag na si Hilain. Pero pagyapon mawa ang akong feelings niya. Love, kihapon kaayo na ako siya. Mabdus man ang girl, Day. Dala sila anak pa dung. Mga nakay na mga ganit tingali. Unsa, day? Maong ikaw, pag move on na, uy. Kalimti na lang siya. Kaya naana siya kaugalingong life. Dali ara sa panahon, no? Murag bag-o raman itong nag-graduate, O diya karon na busy, nagkita sa atong mga nagkalain-laing trabaho. Maog yun. Maayo ka na kinagahay kayo kag makikita na ako. Kay taod-taod na sad nga, watay kuyog-kuyog. Maulagi. Rest day, man. Day, wapagid lagi ka nakauyab, no? Uy, pangita na, uy. Uy, moabot na day, uy. Atik. Bisag wapagid na siya makamove on. Pataka mo lang ka, uy. Sige na, uy, mga una ta, kay gutom na. Kitsa man eh. Number raman. Hello? Hi. Nakainom-dom pa ka na ko? Daryl? Ay, salamat. Nakainom-dom pa gini ay. Pat, pwede makita ta? Oh, ha? Nangay ko sa imong number sa imong amiga. Mao to nga nakatawag ko nimo. Uya, kumusta ang life, ha? Maodi ay. Okay ra. Ikaw, kumusta? Ano niya? Back to being single again. Nagbuwag mo? Di ba na naman may anak? Yup. Pero, sports lang, mi. Na naman sa siya-line. Gani, mabdus na siya ang bago karon. Mao ba? Sorry to hear that, ha? Kailan ay. Uy, ikaw, kumusta na? O pa kayo, yap? Ha? Abi ni mo gisultihan ko sa mga amiga nga hangtod karon.
Wa pagid kuno kay na uyab, humanato. Tabian gid siya, uy. Pat, naiba kong taon-taon na nga buwag na ta. Nakamove on ka na ba na ako? Darren, Kay kung ako ang imong pangutanon, wa gi adlaw nga nawa ka sa kunahon. Hangtod ron, love gihapon ti ka. Uy, noon sa ko, nilak mo ko kadiya. ambot taon sa ko. Nabuang naman tingali ko. Okay, tagani ka sa tinuod. Love pa ba ko nimo? At akong tutuki, tupag ako. Bisag ka nusa. Huwag yung kamawa sa akong kasing-kasing uguna-una, Darren. At Bisan pagpakahibaw na ako nga na anak kay anak sa lain. Nasakitan kaayo ko. Tungod kay love, paghihapon ti kahangtod karon. kung mo na, ba't di nato lisod-lisuron ang atong kaugalingon? Magbalik ta. Atong ipadayon atong love nga naputol sa una. Darren, If I had to live life so long, nagbalik min Darren. Tungod kay na-realize na mo nga love pag ginamo ang usag-usa. Og bisag na siya anak sa lain, nadawat ra siya nilang mama o papa. Karon, kasal na mi, og may anak na sad. Og every weekend, nagpahinungod mi og misa para sa nga among nabuhat kaniadto. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN.